Nakatala og 219,000 ka mga turista nga mibisita sa mga tourism sites sa Davao Oriental nitong long weekend ato sa Semana Santa. Subay sa report sa Provincial Tourism Office, 218,910 niini ang domestic ug 109 ang foreign visitors. Paboritong lugar nga gibisita sa mga turista ang mga eco park, museum ug ubang atraksyon sa probinsya alang sa bakasyon, family bonding ug pagpahulay hilabi na sa mga nangita og kalinaw ug koneksyon sa kinaiyahan. Sumala sa provincial government, dakong kontribusyon ang pagdagsang sa mga turista sa lokal nga ekonomiya hilabi na sa panginabuhian sa mga local vendors, transportation sector, mga patigayon ug uban pa. Timailhan kini sa padayon nga paglambo sa turismo sa probinsya ug padayon nga gipaningkamutan sa gobyerno nga mapalambo pa ang probinsya. Kahinumduman nga sa miaging tuig gipasidunggan ang Davao Oriental isip best tourism oriented local government unit sa tibuok nasud. Gisiguro sab ang hugot nga seguridad sa tanang bisita pinaagi sa intensified monitoring kauban ang mga otoridad pinaagi sa gimuntar nga mga pulis ug tourism assistant desk, regular nga inspeksyon ug pagpatrolya aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw sa mga lugar nga gidagsang sa mga tawo. Sumala sa Provincial Tourism Office, ang datos nagpamatuod sa kusog nga momentum sa turismo sa Davao Oriental. Gilauman nga mas motaas pa ang ihap sa mga mobisita inig matapos na ang mga dagkong proyekto nga gisugdan sa lokal nga gobyerno, lakip na ang nagpadayon nga airport project nga gilaumang makaagni pa og daghang bisita gikan sa ubang lugar. Gipasalig sa gobyerno nga ang turismo sa Davao Oriental magpabilin nga inklusibo, padayon ug mas mosuporta sa mga programa nga maghatag og bagong oportunidad sa katawhan sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.